Hey, what's up, what's up? This is your Master J. Andito naman tayo sa bagong vlog natin. It's our third pakutaw sa auto. At the same time, pasyal tayo dito sa Camp Cesaria, dito sa Elomavis. Lechon! Tanaw na ito, kung tama ba? Kauna-una po ba kung si Tubag? Wala siya, ma'am? Tanaw na ito, makuha ba niya ang Tubag? Lingaw-lingaw lang ni ato ate, ha? Muna kita ang pakutaw, kay kutaw na to yung utok. Dali uban tabay, manuroy ta sa baybay. Atong kalimtan ang problema nga hinungdan sa kala. Sabay ka kadali, walay magpalahi. Tawagan na sila, apili So, magdali. Ipapashare ko kayo, titignan natin yung ano yung nandito. So watch it and relax. At syempre, kung di pa kayo nakasubscribe, please do subscribe and click the bell para ma-updated kayo sa aking mga post dito sa aking vlog sa Deritabay. Yes, alam nyo ba ang kinagandahan dito sa Camp Cesaria is kung napapansin nyo, yan. Napapansin nyo yung tubig na yan. Yan, galing yan dyan. So, bali yung water niya is flowing. Yan, the flow lang siya. From that area, yan, papunta dito. Yan, dito. Yan, flowing po siya yung ating yung swimming pool nila dito. Yun ang kinagandahan. This is another place na pwede mo mag-relax. Muhanin mo dali sa inyo mga family and friends para mag-relax, unwind. Kung na mo yung mga events and parties, punta po kayo dito sa Camp Cesaria sa may Elomavis. Kung naka sa nature, maligo mo sa atong flowing water sa ilahang pool nila. So mamaya i-try na to as kung magkano ba pag magpunta tayo dito.
Hello guys, mangutana lang ko sa isa sa mga caretaker ka diri ma'am. Isa sa caretaker diri sa Camp Cesaria, tama ba? So mangutana ta sa iya kung libre ra ba diri mo anhi. Oh, ano yung pangalan na to ma'am? May po. Hello May. Uy, pagkagwapa din ni May eh. Ato'y pababa para mas klaro. Ayan. Ay May, mga tana na lang di ko May. Dool ko sa imo May hake para makita tas camera kay pertera ba na akong dako ah. May, mga tana lang ko May. Ang Camp Cesaria ba open ba ni siya sa tanan? Open siya sir if kanang mag-tour ka lang. Pero kung magamit na ka sa pool o sa kanang gamit na gid maligo sir lahi. Lahi po datong presyo sa function hall, lahi po sa pool. Tapos kung day tour ka, ang 40 packs naman sir is good for 5,000, good for 40 packs. Imuha na ang Pool. tables and chairs and pool. So libre na ang tables and chairs sa 40 packs na Worth tao. of 5K. 5K, wow. Mas barato siya, no? Mas makabarato ka sir. Lalo siya sa pool. Yes. Kanang parabolic, ma'am. Apil na siya, ma'am. Yes po. Okay. Pero kanang decoration, ma'am, lahi na po na. Sa kuha na sir, sa client na na. Sa Depende client sa na inyo, sila. sir. Yes So, po. sa imong 5,000, ma'am, apil na ang pool, tables and chairs, then Yes, sir. parabolic. Yes po. Then, kung mag-party mo, na mo event, so magpakwala lang mo, magpa-decor. Opo. Bahala na mo So, ang atong pangutana, ma'am, ang oras, ma'am, pila man po ang oras na nasa 5,000? 8 to 5 sir. So, 8 in the morning, 8 to 5. 5 in the afternoon. Yes po. Uy, taas-taas na oras, ah. Taas na sir. Enjoy na kaayo. So kini sang function ma'am, unsa na inyo hagya po ni parts ka sa Camp Cesaria kini sa atong Yes, likod. sir. Yes po. Pila man po renta na ma'am? Wala ko kabalo sir kung pila ang rent. Medyo Mas pricey dako lang na siya. eh. Mas pricey Okay. ni kay dako mo. So mo siguro kung 5,000 nga to, siguro doblehon siguro dire. Okay. Actually kung mga 15 siguro 10 or 15. So dili ta sure sa Function price hall. sa function room pero kung dito ta sa pool nila dito sa baba, to akong gipakita ganiha. 5,000 tables and chairs 8 o'clock in the morning to 5 p.m. So sulit na. Sulit na kayo. Sulit na kayo. So kung ano yung mga event din hala, dire na mo. Ganit. Perting gwapo kay lang po. As you can see kanina kung ipakita, perting sus grabe ka kuan jud ka tinaw ang tubig. So buot pa sa buot ma'am kana yung tubig kung wala ko nasayop kaniha akong gitudlo-tudlo tong nag-agas ngadto flowing ang tubig. Yes sir. Flowing. Okay. So wala na kailangan na tong ginabutang ganina chemical sa gitoy tawag adto. Yung chlorine. Chlorine yun ako naisip kanina chlorine. So wala na chlorine ma'am. Chlorinan gyapon siya sir during paglimpyo kay ang lumot. Pero during sa ligo wala na siya flowing naman gud ang tubig niya. So mali ko ganiha. So kailangan gihapon dahil siya butag chlorine kung maglimpyo. Yes sir. Pero kani siya kahabang naginagamit wala na siya. Wala na sir. So, Flowing na. so pero ang pag-cleaning ma'am, Ang cleaning naman diri kay once a week. Once a week. Once a week. Ayan, sige. So mo lang siguro naman akong pangutana ma'am, at least naibaloan nato kung magsuroy-suroy lang mo diri kati mga places diri libre ra. Wala pa sila nag kanang entrance o kuan stricto. So bot pa siya bot ko habang napay chance na libre pa anhin na ta dire, manuroy lang ta dire. Pero kung mogamit mo sa pool, syempre inyong bayaran. Yes sir. Tama sir. So kung gusto mo mag-inquire, pwede na mo anhin dire bisitahon ninyo ang Camp Cesaria. If mangutana taon niya kung number sa contact number. So unya ako lang ibutan sa baba siguro sa screen kung naay contact number sila. Kung wala, pwede nyo bisitahon dito sa Elo Mavis Camp Cesaria. Ayan ha. So, te, Thank you sir. thank you so much te. You're welcome sir. Dirita bye. Bye. Soroy ta. Gani atong pangutan na karon muna yang kauban dia dito siya magpakita sa camera pero awawa nakita. Molaw jud na siya. Yes sir. Ano si pangalan to ni kuan? Ate Sharon. Si Ate Sharon. Then si Ate Maymay. Si Maymay. Ganiha nangutana ko ganiha about sa place. Karon lahi akong pangutana karon. Lahi po ni siya sa atong kuan. Karon akong pangutana muna siya gitawag na kung pakutaw sa utok. Sige daw sir. Mangutana ko te sa unsang higayon
Sa usang higayon na kung mo red gani siya, kailangan ka magpadayon. Pero kung mo green gani siya, kailangan na ka mo stop. Stop light? Ha? Iyang tubag kay stoplight daw. Ha? Sige. First answer mo. Unsay imong kuan? Unsay imong tubag nimo? Wala. Unsay imong nasa imong una-una nimo? Unsay imong pwede nimong i-answer kana na question, na trick question atong pakutaw. Sa huto nila, nga kung ang ano naman, ang red naman ang mag-cross, kung ang green naman. So muna imong first nimo na answer. Nice. So imong kuano na baliktaron nimo ang rules. Oo. So ang rules daw iya baliktaron. So atong tan-aw sa atong pakutaw-utok. Kung tama ba? Ay. Sa unsang higayon, ma'am, na ang pula magpadayon ka, pero kung mo green na makita na nimo ang green, mo stop ka. So mo na atong pakutaw question. So tagaan ta mo duha ka sa chance na mo tubag, ma'am, kung tama ba yung nasa yung isip. So ma'am, ano sa tawag pangalan, ma'am? Lelebet Ansa. Hello, ma'am Lelebet. Si ma'am Og, di siya mapakita siyang naong kay maulaw daw siya. Nakamas naman ka, ma'am, di na ka makita, ma'am. Pero ang ngalan. Ano sa ngalan, ma'am? Bisag alias na lang, ma'am. Si Darna. Niya kini si Valentina. Ma'am, sa inyo han duha, ma'am. Sa inyo hang tan-aw niyo ang tubag sa atong pakutaw question, ma'am. Sa unsang higayon, ma'am, na ang pula magpadayon ka, pero pag abot sa green mo stop ka. Putaw gila tong. Siya nga pula katong sa signal light. Di kada di ka hit, ma'am, murag dili pud, ma'am. Basta ang atong question, ma'am, ang pwede nako ipangutana is pag pula siya, kailangan magpadayon ka. Ayun. Pero kung mo green man gud siya, ma'am, kailangan ka mo stop. Atos kuya ay nagtan-aw nga to. Ito, nagsige po una-una po. Gauna-una po ba ko si tubag? Sikat ma. Wala di, ma'am. Wagyo dun sa. Stop light is green. Red gani kang stop. Kaya stoplight kuan man, kung mag-green go man. Gani. Nya ang red, Red mo stop. stop. Pero karon, akong pangutana sa unsang higayon na ang red magpadayon ka. Pero kung mo green na gani, mo stop ka. Muna atong pakupa question karon. So tubagon ni ate, tanaw na to makuha ba niya ang tubag? Lingaw-lingaw lang ni ato ate, ha? Oh, muna gitaw og pakutaw kay kutaw na to imong utok. Red. Red man good is stop. Pero ang red padayon sa imong gayon, sir. Hindi ko kay. Bisag taratag na lang atong butangan sa duha ka chances unsay first answer nimo. Sige. Unsay imong mga nahuna-hunaan na pwede mahitabo na sa mga hinal mga panahon na. Pwede kang mutabang, tabangi siya. So dito siya, tagay na pa to siya. Libog na gani ko. Ana, mismo siya nakutaw na daw yung utak. Wait lang ha. Red, padayon ka pa. Padayon. Oh, Kung pero green, kung stop na makita ka. na nimo ang green, stop ka na. Di mo po siya hazard. Dili po the hazard. Oh, so first answer nimo tagantay daw ka chance. So unsa man ang imong first answer? Lord. Lingaw sa niya kay muratan on ako murag sige na mo panilhig dere. Pero tira ba nakuha sa inyong area gisilhigan. So relax sa ta pakutawon sa nako yung utok. Teta ba may Sige. Dili po siya hazard. Dili po lang sir ha. Grabe ko na ate. Grabe na ni sir. Wait lang. Sa man bago pa lang ito na suko na. Di mo kaya sir. Nalipog ko. Baliktad mang good. Wala kita baliktad pag utok na ako, no. Sa wala jud. Sirit na ko sir. Hindi na makaya. Sige.
O unsang panahon na, unsang mga higayon na ang green mo stop, ang red mugo. Mag-go ang red, tapos ang green mag-stop. Yes, sa unsang panahon na, unsang higayon. Dapat kay second na chance. Sige, tubaga. Sige, isip. Kung ang red mag-go, kung ang green mag-stop. Yes. Sige. Tagaan di kag clue. Makaon na siya. Makaon? Na-clue na ha. Kitagaan ang clue. Makaon na siya? Yes, makaon na siya. As in? Kung ang red, Mugo. Pag green, mo stop ka na. Nangita siya pagkaon. lechon. Lechon. Yung green mo. Tanaw na tubig kung tama ba. Lechon daw, lechon. Bakutaw sa utok. Makaon man. Pati masayo na sa atong pakutaw no, maghapon sila katubag no. Sirit na ma'am? Nakutaw na, sirit yan. Utaw, bago ko muhatag sa answer ma'am, atong atoon to kay tanawa oh, gagisipon. Ato tanawa ko sa tubag niya. Boss, sa'yo pangalan na to boss? Si Jerry. Jerry Yang. Walang Korean. Pareha ka po question sir. Sa unsang higayon na ang pula kailangan mo padayon ka, pag makita na nimo ang green, mo stop ka na. Asama na sir. Wala dyan. Sige, balik ta dere. Sige, gusto kang tibalo-tibag? Sige, sir. Ang tubag anate. Dili na siya kuhan ng stoplight. Ang tubag anate kay ngunsa? Watermelon. Okay! I hate you, sir. Diba? Pag pula, dapat tayo ka. Pag makita ni mong green, punong naka, diba? Ang galing. Diba? Ato, ayaw kisaba kay ato ka tuon-tuon na nga do. Imagine na ma'am, na kay prutas na watermelon. Hiwaa ma'am. Unsay kulay sa watermelon ma'am? Pula o green. Diba kung magpula ma'am, magpadayon kagkaon? Tama. Green nga na. Pero kung abot na kay ka sa punto ni green na alam mo padayon ka ma'am, say buhaton nimo. Stop na. Mo stop ka na muna atong tubag sa atong pakutaw sa question. So that's it mga guys. That's our vlog for today. Hope you enjoy. Sa kini na pangutana na pakutaw sa question nato karon. Medyo muni pinaka wala na tubag din sa mga tao ha. Nag-expect ko na muni pinakasayo mo man ni pinakalisod. So that's it guys. This is your Master J. Diri Tabay, PH. Subscribe! Sila apili og pagdali. Hey, tara na, ug tawagan na sila. Ayaw na paglangay wa na higayon. Para ato ang huna-hunaon ng mga sugilanong nagdala og kasubo sa atong panahon. Bisan pa og pila man ka problema mo labay. Lingawon ka namo pag ayo kami imong sabay. Tara bay, ayaw na pag inarte way ulaway. Hinaturangan